Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu. Kung dili mo gusto, no? Anang gitawag mga higala og impeachment, siguro maingon na mahigala nga to ang vice presidente. Now, inyuhan na ng call. Pero ang tinuod nga pildi diri mga higala, madayon man o dili ang impeachment, ang katawang Pilipino. Ano man? Kay ang gigastong kwarta ni mga higala, nagasto na. Di man to kwartang tambalos-los, kwarta man to ni Tampulano. Di ba? Kwarta man to sa mga Pilipino. So, madayon o gili ang impeachment. Ang lugi ani kita, mga Pilipino. So, klaro din ang istorya. No? Bisag asa na to lilion. Bisag lilion pa na to sa bangag ni Manang pildi kita perme. Pildi kita perme. Walang kawalan ang kwarta ni Juan. Tuag yun mga higala ni paingos bulsa ning mga panuhak na to nga mga congressman. Pero nga palang daan sa mga congressman, 150 million na. Perting mahala gid ning impeachment. Unya kahuman. Di ipadayon sayang. Sumuna ang uwag mga higala, sa pagpadayon, kuan gyud kana bang ingno nato mga kaigsuunan o gauros-uros. Gauros-uros gyud mga higala ang kining uwag, nga maduot gyud ning impeachment. Bisan luyo sa kamatuoran nga kabalo na sila nga dili na ni mga higala mulampos. Di ba? Sa aton ni Guanson, kritik man po na sa mga Duterte before. Si Drilon, samot na. Kritik sa mga Duterte. Ma'am, Belsite Surplus, good morning din. Tama yun ka dyan. Ay mong gipanulti. Nakabalo naman ka nga, dili naman na mo prosper ng kasuhan na nga nung ipadayon pa man. And probably, mauni usa sa mga rason nga hangtod karon wa pa makasubmit ang panel prosecution mga higala og reply og kining gitawag natog pleadings ngadto sa impeachment court. Okay, nakabalo na sila mga higala nga
acquitted gihapon ang resulta ani ni Inday Sara. So maghago-hago lang sila. Nagasto na sila og dako kayo sa dili nila nga kwarta. Unya hagoon pa sila. Adi na lang. Mo siguro ni huna-huna aning mga panuhak dagko, mga kaigsuunan. Raymond Cao, good morning dia. Kapitan Il Kinsay, Vice Kapitan Il Kinsay, good morning dia. Aruel Senyor Diaz, good morning. Kusog kay Kadres lumikad kumpar. Ma'am Elsa Kyotso, good morning din na. Balik ng internet, wala sound. Oo. Naana ma'am. Oo. Naana ang audio dyan. Oo, salamat kayo. Monitor ko dahil mo diri. Si Judjin Rasiva. Mayong buntag. Mga taga Tagum City. Mga taga Davao del Norte Pohon. Labi na mga taga Samal, taga Panabo. Nindot na siguro mo din yung supply sa kuryente kay DLPC na. Di na mga guba na din hang inyuhang mga kuan. Appliances ninyo. Makamonitor na magtarong din sa programang issue sa masa sa 90.7 Love Radio kay consistent ng supply sa inyo ang kuryente. Dili pariha karon nga kanang daniko mga higala sos puryagaba na parte ng dugaya. Si Alan Laniba magsigig dipinsa anang daniko kay siya mga higala mo ida kong official anang daniko mahadlok siguro wadan mga higala panginabuhian kabalo naman siya unsa ka damaging ng trabaho din sa daniko, mga refrigerator, television, ug ubang appliances nga daot tungod anang kalit lang kapalong mga higala ng kuryente. Di ba? Mga daot. Ma'am Rosalyn Lagunde, good morning din ha. Si Ma'am Bing Tan, si Kagawad Rene Benito sa may Dalyaw, Turil, atong dakbayan sa Davao, may buntag. Huna-hunaa daw ninyo. Mauni pinakamahal nga impeachment mga higala. Kahuman, mo action og paningkoy ang mga prosecutor. Wa mo hatag og reply, wa mo hatag og pleadings. Sa ilahang complaint. Nagpatuga-tuga og himog reklamo mga higala, kahuman, dili man day nila tinudon. Gigasto na nila ang kwarta sa mga gobyerno. So, I surmise, personally, nagdado na ko mga higala, nagihimo-himo nila ng impeachment complaint para lang makapagawas mga kaigsuunan o sapi gikan din sa panudlan. O para makasiguro adtong milabayng eleksyon pero wa man gihapon. Natusli man gihapon ang admin adtong milabayng eleksyon. So ang tinuod nga napili diri akong balikon ang katawhang Pilipino. Diya palang daan sa istorya nganong ang 125 million lang inyo ang gi-question sa opisina sa Vice Presidente. Ang 4.6 billion ni Marcos wa pagay maliquidate na ngayo na pod wa man na ninyo na question. Ang kang Crispin Rimulya 500 million giyon sa na pagasto nganong wa man na ninyo question na uguban pa din ha sa administrasyon. Nganong din hilang mo nakasintro sa kang Vice President Inday Sara. Karon mo istorya mo hustisya. Asa may hustisya din sa sinugdanan palang daan mga higala nga bias na muha na hustisya ta din nga malauman naabay makapangayo batag makalaom bata ug hustisya anang inyong trabaho nga bias ng daan sa sinugdanan pala pagka mga panuhak dagko mga kaigsunan sa sinugdanan palang bias ng daan niya magkaangkaang mo din hinangad og hustisya. Sa inyo ang pangayong hustisya. Kamu gani, di man gay mo makahatag og hustisya anang pangutanahan na nganong ang Vice Presidente lang ang inyong giduki-duki nga confidential fund. Daghan man kaayo din ang opisina sa gobyerno. Grabe ang confidential fund. Wa pay klaro nga liquidation. Kaninaan na mga higalay statement ang auditor sa Commission on Audit nga walay problema ang 125 million sa Vice Presidente. Ang tanan na isubay sa pulisiya sa Commission on Audit, ang paggamit og aliases, allowed na siya because that is confidential fund. Taud-taud. Ato ni mga higalang salsalon. Daghang patag istorya ani. Pahinumdom muna.
Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na gala dito sa ito ang panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Dito sa 90.7 Love Radio. Good morning din na again kang Jovinal Borjos. Si Jonel Buntilaw. Mayong buntag. Rimangkaw, sayang kauban karon. Di ko makasiguro kisay kauban ani ni Rimangkaw. Namayat na raban ni tungod sa kadaghan mga higalag kauban. Murag ginapasaan siguro niya niya mga kauban. Muning grabing pagpamayat ni Rimangkaw. Basketball ang iyahang gipasanginlan. Patay kang bata ka. Alright. Ang tambaloslos mga higala na maayag na pod nga magpagawas daw 360 million para hinabang. Puro na yun kwarta ning tawanan Kwarta-kwarta na yun Mura rabag iyaha. Gasalig siguro kay daghan na po kwarta mga higala dias kaban. Human gilimas mga higala tong kwarta GSIS, Pag-ibig, sa ba daw? Apil ba Pag-ibig wala man siguro. PhilHealth. Ang unang nang limas aning PhilHealth mga higala si Ontiveros. 1.76 billion ang gilimas panuwak. Gibahin-bahin nila sa mga opisyalis sa PhilHealth. Karon nalimasan na po ni Tambaloslos. Kadto mga higalang Marlica Fund ug uban pa. Kauban niya nga tiglimas ang ato ang presidente. Si Tambaloslos mo siguro tigkabyas tubig. Ang presidente nato mga higala mo itig kuan tig panakop o kung say limason or ang ato ang presidente mo itig kabyas tubig ang presidente mo itig ang Tambaloslos mo itig panakop mga higala sa nalimas pastilan magpagawas na pod og 360 million ang nakabahog tik-tik ani kay iyahan na pong iagi sa tingog party list sa iyang asawa nga si Yida Romaldes. Patay kang bata ka. Hait ra ba kay naglagaraw ng tingog party list? No? Kato palang hatag-hatag diri mahigala tagpila to kakuan. Kunuhay giagig DSWD pero ang uban wa na gi-shortcut na mga higala. Gigamit ang DSWD nga kunuhay legit kay na ay DSWD. Pero ang tinuod ay grabe ay tinigbasay mga kaigsunan sa pundos gobyerno nga gipanghatag sa mga tao. Nalipay po mga tao kay nakadawat pero wa makabalo ang mga tao nga katong ila gidawat wa ra to 50%. Kwarta ra pud to sa mga tao. No? So kini karong 360 million iagi na pud ni Stingo Party List sureball ni laing raw na pud ni mga higala sa tinigbasay pundo. Kay naaday pamaliton nga mga hinabang dili daw cash. Kay dali ramang kaayo mga higala bisto ng cash. May nang ipalit og hinabang kay jack upan ang presyo mga higala sa mga goods nga ipanghatag ngadto sa mga affected nga mga lugar sa pagbaha. 36 kuno ka mga distrito. Therefore, 36 ka mga congressman ang mahimo mga higala nga beneficiary aning trabahoa. No? Mao na ang dako karong problema dinha.
Kay ni Agis kamot na pod stingog mga higala. Gamito na pod ning DSWD aning mga panuhak para panahon sa pagpang-apod-apod aron nga dili maibaw-an nga ang gihatag mga kaigsuonan wala day makaabot sa gipagawas nga amount mga higala. Dili mao kay puro na tinigbasan dinha sa opisina ana ni Romualdez. Unya kauman atyo pamataw kay nakahatag kunuhay og mga hinabang. Pero ang tinuod malipay na sila basta nay tabang-tabangan mga kaigsuonan kay mugawas ang pundo makapanigbas mga higala. Mao nay nakabaho din hag tik-tik aron. No? Wala na. Malipay na sila naay kanang mga kalamidad kay makapagawas og pundo. Kay og way kalamidad, di makapagawas og pundo, way matigbas. Di ba? Way malimas mga higala. So, happy kay na sila basta naay kalamidad. Way siguro magampo pa ng mga panuhak na naay kalamidad sa ilang lugar para mga higala makapagawas og pundo, makapanigbas anang mga pundo nga para sa mga tao. Na ay kwarta sa kalamidad sa laktod nga pagkaistorya. No? Na ay kwarta sa kalamidad. Mao nang kinahanglan magampo ning mga panuhak nga naay kalamidad kay na may kwarta sa kalamidad. Mayon tag kamo din mo'y mga igo. Dili ning mga tao nga inosente kayo galisod pa. Inyuhang gikapital, anang inyuhang pangwarta. Karon ang kini mga higalang gitawag nato og pundo i-channel na pod ni sa mga congressman. Pag channel kato nga congressman nga iyahang mga kaampon mga kakampi niya itong i-channel dito. Pero kung distrito nga ang congressman dili mga higala papat si Tambaloslos, di na niya i-channel ito sa congressman. Iyan ang iagi o DSWD. Mao na mahitabo din alam na dis. Kaya kung iagi niya o congressman nga kalaban niya, wa man siya makuha. So kinanglan, iyang iagi dito sa DSWD. Pero kung ang kini mga higalang distrito, diin ang congressman, iyang kaalyado, ay agi na sa congressman. Iagi na niya. Ana na din ang diskartes pangwarta. Grabe. Tanan na lang mga higalang ginahuna-huna siguro yung mga tawhanan ni unsa makakwarta. Paunsa maka-sakmit mga higala o kining sapi gikan sa mga tao. Ang mga tao lang yun ang gibinuangan karon. Daghan na po daw mga higala o kining kuan. Tawag na to ninig name aning kuan. Tawag na to mga sources. Siyempre, ang online mga kaigsuonan, tax na. Ang inyo din ng mga bank deposit ninyo. Ang mga interest na. Taxable na. Nag-panic withdrawal na ganing uman. Sa mga bank deposit nila. So, daghan kayo may gala ro kwarta na po ang gobyerno. Wa pay labot ng utangonon sa gobyerno. Daghan na po mga gala gisite-site karon si Tambaloslos. Daghan na po gisite-site si Tambaloslos. Asa tanida pita tiraho ni. Kay ada po dagang kay kwarta. Layo pang eleksyon. Wa patay gastuanan. Sakingon tara po din kwarta sa mga tao. Wala po na siguro ginahuna-unan Tambaloslos niya. Yung mga alipuris nga congressman, Tambaloslos, bahin ni po mi din na. Unsa dako na mabigas na itong milabayang eleksyon, bahin po din na ba? Kay nag-ungaw ra ba na ron imong pwisto ron din Kay burag ilisdan ka ra ba? Di ba? Aron nga ikaw lang gyapon din pamahin po, dahating kapatid ta din ana siguro po mga higala na din ang mga panuwak nagko. Luoy kayo mga Pilipino kung tanaw nimo mga higala. Ang ubang mga nationals na lang nakabalo sa itong sitwasyon diri. Mao'y na luoy mga higala sa to ang nasod Pilipinas. To presidente na itong US.
Hasta mga foreigner, apil o protesta may gala, apil o panawagan dito sa Washington DC. Naog na rin na, Presidente, kawa yung kay pulos. Ang imong administrasyon, wa makahatag og maayong serbisyo sa imuhang katawhan o sa imuhang nasod. Sumao na mga gala ang panawagan karon. Kaya di ta maulaw, ana. Kita mismo wa na ta maluoy sa tuang sarili, mga Pilipino. Ay, nako. Taon-taon, balik ta, malaman pipila ka baga, pahinomdom. Iyari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Samtang doon na may gala 21 minutos. Ang nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Magpalokal tagamay. Diri dapita mga higala sa probinsya sa Davao del Norte. Doon ay duha kadagkong isyong gisagubang ang probinsya mga higala sa Davao del Norte. Kaning isyo may tungod sa pagkambyo mga higala sa supplier sa ilang kuryente dinha gikan sa kooperatibang Danico, Davao del Norte Electric Cooperative o kini mga higalang PLDT nga maoy mo take over na. Dinha may gala sa supply sa kuryente sa majority sa mga dapit diha mga higala sa Davao del Norte. O kaning issue mga higala sa Connector Bridge, Davao Samal Connector Bridge nga padayong giali-alihan aning mga negosyante mga higala gamit ning mga environmentalist. Kaya ba na ko kaning mga environmentalist mga kaigsuunan, tiunay gyud ni ang ilahang kuan, kaya kausa krusada. Ambot lang pod, kung kaning pagduda sa uban, nga gigamit lang ning mga environmentalist mga higala sa mga negosyante, tungod kay ang issue environment, unya sila gipangbayran, mauni nga perti kaayo mga kaigsuunan, mubabag aning kamugnaan sa tulay nga magsumpay sa syudad sa Davao o sa Samal. Now, unahon nato ni mga higalang istorya may tungod sa tulay. May iring sa ilalim ng tulay. Kinsaning nga iring sa ilalim ng tulay. May environmentalist sa ilalim ng tulay. Gisugo sa negosyante nga naapiktuhan sa tulay. Tulay gede mga higala. Now, ang kani mga higalang istoryas tulay nga babagan tungod kuno ana mga higalang isyos kinaiyahan. Mura og kana bang dugay na kayang gipangandoy. Ang nangandoy aning tulay mga higala, daghan kaayo sila. Tuana sa laing kalibutan ni panaw na lag pinaabot anang tulay. Karon naa nang tulay babaga na pod mga kaigsuunan aning mga nagpaila nga mga environmental. Masahay, maka-question ta mga higala aning mga nagbabag din ha. Kung tinuod ba gyud ning mga environmentalist mga higala o mga kuan kanang gitawag natog mga bugos ni nga mga environmentalist. Nga naman. Una, kung environmentalist ka,
dapat nakabalo ka sa imuhang standing. Dili ko mo ka environmentalist ka, ang imong huna-hunao na lang. Mura kag kabayo, kalisa. Kabayo sa kalisa dito sa Espanya. Sa Espanya ba? Sa Manila ba? Espanya Street. Oh. Nga, nagsige na lang mga higala, tapapan ng iyahang kilid mata para diretso-diretso ra ang iyaha mga higalang arangkada. Oh. Pag environmentalist ka, wala na mga hulugan nga mahimo kang stumbling block sa mga development ug kagustuhan sa mga tao. Kagustuhan sa mga tao tungod kay bisag atoan na mga higalang eleksyon nun din ha. Tawag na to ana may galag i-referendum. Mudaog yun din ha ang mga tao nga nakagusto nga magtukod og tulay. Tungod sa practical og simple nga rason. Convenience, accessibility, and progress mga kaigsuunan. Maunay nasukip anang tulay nga project. Karon ipaundang. Wa na kay gidinay na gani sa CA ang ilahang temporary mga higa o kining gitawag nato protection at temporary restraining order kumbaga. Kay walay nakit-ang legal ground. Environmentalist ka para di ta madudahan nga bugos. Dapat maantigo pud ta mo timbang sa ato ang baruganan. Asa tananukad. Yes, environmentalist ta. Kitang tanan supposedly environmentalist, advocate, especially with this present situation, mga igala, global warming, climate change, etc. People, individual, are urged to make an extra step, mga higala, to preserve our environment. Kitang tanan. Muna nga ayaw pagsulti nga ikaw lang ang environmentalist o ikaw lang ang nasayod how to protect our environment. No? Kitang tanan, environmentalista. Tungod kay naatay individual responsibility, naatay mga kaugalingong kausa-krusada para ma-prevent nato o ma-preserve nato, ang ato ang kinaiyahan. Pero, it doesn't mean na kung environmentalista, we have to sacrifice kaning gitawag nato mga higalag public convenience, public safety, and progress, mga higalag. Atong timbangon. No? Nag-mention tag public safety because na ay mga pagtuon nga kana lang din ang dapita mao mga igalay nakitaag stable nga surface nga pwede butangan og tukuran mga igala ng postes tulay. And the nearest access to Davao City. For progress. Tungod kay ang tulay maghatag mga igala og kalambuan sa lugar. Paspas ang transportasyon. So, paspas ang paglihok mga igala sa ekonomiya. Dili ta magpaabot anang barge ni Bangayan, magpila mga igala, kauras, maabtan, taghapon, gikagbuntag, una ta makaabot sa samal nga pertir man ang duula ng samal. It is very impractical to practice that kind of transportation mga igala. Wala tay mapaabot ana nga pag-asinso sa usa ka lugar. Corals. Pwede man na nato mga igala mo man balay sa isda, pwede man na himuha nato mga artificial corals. Naanay mga scientific studies. Without engineering intervention, pwede siya may tabo. Nganong isakripisyo nato ng progress, safety, o efficiency mga higala sa usak ka proyekto just because of that issue mga higala sa environment nga pwede man di ay na mariplisan nato din ha
og artificial coral kung ugaling tinuod ng ilaha mga higalang argumento. Pero kining public convenience nga bit-bit ani mga higalang tulay sa samal, kaning public safety nga bit-bit aning tulay sa samal, kaning giingon natong progress nga bit-bit aning tulay sa samal mga higala, wala nay laing substitute ani. Moingon tag public safety tungod kay mao nay pinaka-stable lang din nga lugar and the nearest point access to Davao City. Ha? Naabay substitute, ana? Siguro na substitute, miracle mga kaigsuunan. Next to miracle. Karang gigo nato mga galang convenience natin mga pasyente na dali ra madala diri mga gala sa Davao in case of emergency. Naabay substitute, ana? May magbutang ta din na kanang mga special nga bangka para paspas mabuti sa Davao. Dili gihapon maka-substitute ana. Halimbawa og dagkong balod. Ha? Naay warning ang Philippine Coast Guard bawal maglayag. Asa taron mo agi? Siguro ang substitute ana lana gikan sa Sikihor manglupad. Oh. Progress. Tanan mga higalang local government unit nangandoy nga masinso. Og usa mga higala sa mga indicators para moasinso ang usa ka local government unit is it must have a very good means of transportation. Available transportation. So wala man ni ginahuna-hunaan ni mga higalang nagpaila-ila nga mga environmentalist. Unsa ni mga higala ka importante ni? Wa mo masayod nga importante kayo ning ato ang gipang hisgutan diri nya sayon-sayon lang ingon nay nadaot nga corals tungod anang kuan gitoko din hang tulay nadaot nga corals. Ang corals mareplacean mga higala. Way kalainan sa asawa nga tigre pwede ilis na. Di ba? Jorel Tunso Balasiko. Correct, Boss John. Morning, timely ang pagreklamo. Nila, paglugaw lang Jud. Jesnel Salaom. Good morning. Ma'am Jocelyn Tumanday, Maimbuntag Noel Recentes. Ricky Edge, good morning. Jo Enrina, mayong buntag din ha. Asa karong gibutang sa Ginoo. Oh. Di ba? Naabay mapuli na to anang gihisgutan na to nga bit anang connector bridge Davao Samal. Walay replacement ana. Pero kung moingon ka karon nga nadaot ang corals, ang pangutang nabay replacement ana, the answer is on the affirmative, yes. Because pwede ang engineering intervention, pwede ta maghimog artificial coral nga kapuy-an mga higalaan ng mga isda. Nga naman, kanang mga fish pond, mga artificial man na, man-made. Kanang mga punong, man-made man na. Kanang mga higalang kanang mga kuananan sa shrimp, fish pond sa mga shrimp, artificial man na. Ginasuplayan pag-oxygen. Tao man na naghimo na. Engineering intervention man na. O kanang mga palaisdaan karon din na sa dagat. Kanang mga cages din na. Naaman na human intervention. O nga nung nahitabo man na. Nga nung posible man. Kanang corals sa itong saligan. Corals. Nadato ba? Pila na may gala kadikada ng samal. Nadato ba tungod kay daghan kay corals na? Dagang isda ng itlog anang corals? Wata mo ingon ha? Nga dili ta gusto ana. Pero atong buot ipasabot dinhi. O buot na tong klarohon. Nga na ay replacement ana. So, between these two issue, kung imo ha mga igalang timbangon, mas bugat yun ning tulay sa samal. Kay walay replacement. Mura ni siya katong uyam na to nga pertingwapaha nga di gyud na to pwede hulipan din sa ato ang kinauyukang bahin sa kasing-kasing. Garay. Bong makasampon. Good morning. Kay naminaw ka lang dapitas may matina aplaya.
mga taga Matina Aplaya, ha? Naa po din naminaw sa tuwa din na. Salamat, may buntag ninyo. Di ba? Pero kaning chorus, buhanig asawa mga igalang tigri, pwede na to ilisdan. Rolando Lahoy, shout out. Rocky Sigura, Arthur Ariel, Suganob, Yung. Timbaya, si Rolando L. Ahoy Jr. May buntag ninyo. So wala na replacement. No? Wala na replacement. Mura nag-inyuhang ugangan. Wala nag-replacement. Mamatay na lang kas konsumisyon sa imong ugangan. Wala yun na replacement. So asa man taron? Direkta sa na ay replacement o sa way replacement? Ari gyud ta sa way replacement. Kanang na replacement, dagahan man na. Di ba? Pwede man taan na makahimo. Makaproduce man taan na. Kung ang issue mga higala, both necessary and important, ari gyud ta aning walay replacement. Kanang tulay, walay maka-replace ana mga higala tungod kay ang bit-bit nga issue ana akong sublion, public safety, public security, improvement, convenience, public convenience. Di ba? Oy, good morning dia kang Auntie Beck Martin sa Houston, Texas. Dapat lang, tatapusin talaga yan kasi nasimula na yan. Naalan ni mga panuhak, mga igalang sigig babag-babag din ha. Kaya ang gibit-bit nga issue na daot kuno ang corals. Maghimo tagdag ang corals. Kung na-damage na sa kanang contractor din ha, o proponent anong tulayan na di, pabudgetan ta na po na, maghimo tagdag ang corals na. Itluganan sa mga isda, maghimo pa ta dinag itluganan anang mga environmentalist para managhan po na sila din. Apilo na to himo ng itluganan sa mga environmentalist din ha. Jules Maturan, good morning. Shout out, John. Tutok po di ay ang ako ang migo, Kurt Palsis. May buntag ninyo din na. Butangi og address para makabalutag asa na lapitang inyo hanggi panukaran karon. So, kung imong tan-awon, hilaw, wala mga higalay, bugat nga basihan, aron pugnga ni mga higalang tulay sa samal. Puro ratanan mga kaigsuonan istorya na. No? Kadaghan din hang mga resort, apil pa ng mga nagsuhol, ani siguro mga environmentalist o gidudahang nagsuhol, aning mga environmentalist nga tag-iya na mga higalang, mga resort din na, apil pa man nga nag-violate. Nga naman, ang mga kuras mo, gihimo mga higalang riprap anang ilaha din ang mga resort. Wa mag-observe og pila ka kilometrong distansya anang ilahang mga comfort room gikan din na sa baybayon. Violation. Naaba din hay environmentalist nga nagtuki-tuki anak din nga violation man sa ato ang kinaiya. Ma'am Ludivina Tampos Lutraga. Good morning. Shout out naminaw Christine Marie Lutrago og Marilo Salinas sa may Talumo. Good morning sa inyo ha din. No? So, wala. Kanilang samal. Kasi lahang tanaw, makakwarta sila, kaya dakog budget ni mga higala. Bilyon ang budget. Kaya og ilang babag-babagan, unya madilatar, magsigig interest ang kontraktor. Mukaryo sila, nya muhatag og dako, kay dako ni mga higalag budget. Mo siguro plano siguro, kanya to duda lang. Anong iyon anak, magyud mo ka, kuan? Kaseryoso anang inyuha din hang, babag-babag anak, nga nakabaluman mo unsa ka seryoso ang problema din sa samal. Wa mo kakita, nangabulhog na mo. Nga matag Sabado, Domingo, bisan gani karon ubang adlaw mga igala, maabot din na sa saksa ang pila ng barge din na, duha na kabuok din na ang barge, pero maabot din sa saksa ang pila. Wala mo kakita, kaning mga environmentalist, nangabuta na mo. Wala man ibabag na dyan, kanang tulay dyan. Ang among gibabagan din ha, kay naigo ang kuras, dapat usabo na. Okay mo nang usabon karon, itong tana dito atong ilalom sa dagat, ibutang na dito ng pustis tulay nga nagsigig creeping. Dili stable. O sa imong ibutang sa peligro ng publiko nga moagi ng tulay? Ginoo ko.
Taon-taon mga higala, pahinom do muna. Issue sa masa. Issue sa masa. Malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4%. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. I-check niyo orasan. 41 minutos na, humanang alas 8 sa buntag. Tibawason, taning nabiling oras mga igala din sa ito ang panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Good morning din na kang Jovit Gravilla. Og sa tanang mga taxi driver, maligaya taxi driver na siya with body number 186. Og sa tanang mga taxi driver karon nga nakatambay din dapita sa may New Town, Libi, Barangay Bago, Galiera. Mga amigo ni GR Mudidi Sabido. Kuya na, GR Mudidi Sabido. Yung mga amigo, mga taxi driver. Mangita mo Handos Power Coffee. Pangitaan na nyo si GR Sabido Mudidi. Kaya mo na number 1 din ng pusher o kuan. Muna number 1 pusher anang Handos Power Coffee. Aksyon kabalaka si GR Mudidi Sabido. Pusher na sa kining kuan. Handos Power Coffee. Ang paborito sa mga taxi driver din ha. Mayong buntag ninyo. Mga taga kuan. Tawag na to New Town, Libi. Unsa man ang taxi din nga company? Daga mo kay taxi din na. Ako ka kuag unsa na, maligaya ba na din na? Kana sa New Town ba? Unsa na nga kuan dia GR Mudidi, unsa na nga mga taxi din, unsa na nga taxi company? Anyway, atong balikan mga igala. Dili maayo kaning gihimo aning mga environmentalist. Na ang mga higala din hay daghan kaayo nga mga plastic sa ilawom anang Davao Gulf. O nganong wa mo din na maghimo proyekto, programa nga inyo ang pangdaybo ng mga plastic din ha. Makadaot man na sa ato ang kinaiyahan. Naapay mga fish shield din ha. Mga plastic bottle. Naadya na deposit panahon sa baha. Nganong wala man na inyo unaha, kani inyong gihuna-una. Wa magyud na mga higalay mahatang nga kayuhan na. Ano ta inyong gi-project? Dili kay sigig babag-babag anak mga higalang tulay. Gusto nila ipabalhin ang buong sa tulay mga kaigsunan. Dito kuno sa walay kuan, sa layo di as paradise. Kay apektado kuno ang paradise mga higala. Ginoo ko. Ipabalhin. Unya gato ng balihinon. Ang tungtungan sa tulay, nagsigi mga higalag lihok. Yan, nagsigi na ba naglinog ng Philippine Trench, no? Apil ba yan na dadapita na? O siya may tabo, imong ibutang, imong isugba sa kalautan ang mga tao muagyan ng tulay? Magpapanday ka din hag tulay, magpagama ka og tulay, nga di ta makasiguro muagi ta din hag matumba nagkalit kay dili stable ang tungtungan. Tungod lang anang isto na kanang corals, gipanghimo na lang mga inag-rip-rap din ha, mga igala, anang mga negosyanteng tag-iya, anang mga beach resort sa Island Garden City of Samal, wa man mo din nagihimo.
Naba mo mo din, naba mo gipang filean og kaso. Wala man. No? Nabay nga priso din na. Tungod kay di pangpaila og kaso aning mga nagpaila-ila, mga higala, mga environmentalist. Wala. Oh. Nga naman. Ha? Kay basig na negotiate pod. No, mo na duda na to, duda ra na. Ha? Kaya wa may nga priso din ang mga negosyante may galang nagamit anang mga corals na gipang-reprap anang ilang mga resort. Oh, naba? Sige daw be, istorya daw ko, naba din ay tag-iya og resort nga na priso kay gigamit ang corals may galang reprap anang ilang resort. Wala man. Aba, nya karon, grabe mo makakaringga ng issues corals kay gitungtungan na daw tulay din na di gi-construct ang tulay mga guba porbida. Again, ang corals pwede ta makahimo din na bisan pagka ng tibuok samal buliton tanag corals din na maghimo tag artificial corals pwede. Nga naman, moingon ba din ng isda nga ay di may mangitlog din na kay dili na natural corals, artificial na moana din ng isda. Ay nako, musulti din ng isda, mo istorya din na. Pastilan. Oh. Tanawa na gihimo ni Konsehal Ralph Abilia nga gipanglunod nga mga artificial corals din na siyang dagat din na area niya. Di ba? Successful man. Daghan na kaayong mga isda din na nangitlog, nanganak man. Nanaghan man ang isda gyapon bisag artificial ang corals. Oh, usa may problema ninyo? Nganong di mo magpabutang anang corals? I mean, di mo magpabutang artificial corals kay gusto ni natural gyud mo na kinala ang tulay, di dapat din na ibutang. Kay na ay naglimin din ha. Nga, lain nga transaksyon. Siguro. Ha? O kita nangutana lang ta. No? Anong inyo man hampungan? Nga, pwede raman yung artificial na. Nga, inyo hang gamito niya. Dili siya actually mga higala. Butang nga dapat hataga gibug-aton. Kung butang man siya nga pwede hataga gibug-aton, dili po siya maka-equate sa mahatag aning tulay mga higala ngadto sa publiko. Sa lakton nga pagkaistorya. Di ba? Usa may mahatag anang nagpreserve ta og corals nga pwede man na ilisdan di artificial. Pwede ra man ng isda buhi on fish pan. Di ba? Kung corals lang, artificial corals lang, bulito to na samal. Maghimo tag daghan. Irekwana kada barangay. Oh. Kanang naay mga organization. Instead nga magtanom-tanom o kanang kwan, dungagan ta na. Maghimog artificial coral, ipangluno din na. Sa samal. Para daghag kaitlugan ang mga isda. Hasta na mga environmentalist na kaitlugan. Di ba? Pwede kayo. Problema may galang. Gamit og issue, ang issue, way klaro. Di ni mo sila masabtan kung unsa gyud ang gusto. So kung iyon ana, isa lang ang ato ang konklusyon mga higala. Pera-pera lang siguro yan. Muna nga, naabot na dito mga higala sa Korte Suprema. No? Ma'am Virgie de Paz, good morning. Kinsa ba ang mas importante sa mga environmentalist? Ang corals o ang mga tao nga mugamit pohon sa tulay? Tigpaminaw, diri dapitas lanang. Tama! Tama ka, Ma'am Virgie. No? Nangamatay na lang ito ba mga tao si paabot kano sa matukurag tulay ng samal. Hangtod karon wa pagyapon nga nasugda na babaga na pud ani mga panuwakdag ko. Ay nako, taw-taw balik ta may ganaw man lamang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer.
together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, Issue sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Memorize yan? Basic! Love Radio! Balik na may gala din sa ito Panagkuyog sa 90.7 Love Radio. Una na 50 minutos sa kalabay humanang alas 8 sa buntag. Good morning din na kang Lloyd Varquez. Asakto ka, Jun. Negosyante ras dapat ras dagat diha ang sulsol ana mga environmentalist kuno. Shout out na lang gikan diri dapita sa Dika Kabantihan. Oh. Daghan din na mga igala mga subdivision wa man sila gipampuril ng mga kahoy dia mo nang grabe ng baha karon. Kaya wa na mugunit mga igala sa tubig panahon sa tingulan. Diretso na patighog ang tubig sa ubos. Daos-dos mga igala. Magbitbit pa jud yuta. Erosion ang resulta. Naaba mga higala environmentalist ng katingog-tingog nga naman. Pagpangayo pa lang daag development permit mga higala din ha sa City Council. Ipatawag ang mga environmentalist ana. Tungod kay usa sila sa mga stakeholder mga higala for the approval. Oh, wa man mo'y tingog nga naman. Kay gipangbaangan ang inyuhang mga baba din ha. Ha, o kwarta. Oh, nangutana lang ta. Ha? Nga nung wala man mo'y tingog ana. Pag-abos tuloy, dagko kay mugba-ba. Mura mong mga haluang dagko. Ha? Mura mong mga haluan. Kita ka ng haluan, dagko kay baba. Dami kay tunuan mga igala. Dami kay tunuan. Butangag daghan kay luya. Tanggal yun ang arthritis. Oh? Tanggal ang arthritis. Luya. Oh, mao na. Ha? Daghan. Subdivision din ako. Kadaghan ang mga subdivision. Kung sa may gimo sa mga environmentalist. Patawag dito mga igala. Di man mo tingog. Ha? Naabay nagsupak-supak din na nga ayaw na inyo developa din na kay highland na ang mga tao diri sa ubos daghan kayo ang tubig gikan din na sa ibabaw panahon nga magulan diri na paingon sa mga kabalayan sa ubos kay wa na mugunit ang tubig. Ha? Naabay naay mga pagtuon nga ang kahoy nga pareha kada kag punuan sa lubi kaya nga mo hold og 250 liters o gallons of water. Ha? Mo na amo ang pagtuon naabay gihimo ang inana ang mga kining environmentalist may kala wala. Pero pag abos tuloy sa samal kay dako kay nga project may gala gasaba-saba. Dako kay mga baba murag haluan lagi. Murag haluan mga igala dagkog baba. May lan man nimo nang dagkog baba kay ang dagkog baba murag mulibot diri sa naong ba. Murag haluan. Lami kay pingwiton mga higala o kanang tunuan tangag daghan king luy garay. Disgrasya ang bahaw. Doon na 53 minutos sa nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Sa Davao del Norte pagyapon sa istorya ng kuryente Danico PLDT tikobero na di man nuntanan pero daghan din na may galang mga lungsod ug syudad. Sa kini may galang Davao del Norte PLDT na ang mag-supply sa dili madugay, no? Mao po ni usa sa mga masterpiece din ha ni kuan, Gobernador Hubahib. Davao Light di pasulod mga igala. Kay siguro nangaguba na din ang ilang refrigerator, television, DVD, gubang mga appliances. Kay mukalit lang mga igalang palok ang supply din sa Danico sa mga kabalayan sa Davao del Norte. Kaning isyuhan kanang Davao del Norte, kanang isyu anang Danico, pati na daghanang media din nga matay mga igala o mga personalidad tungod lang anang issues kurente. Gipang ihaw mga igala. Pati na daghanang nga ihaw din na tungod anang issues kurente anang Davao del Norte. Siguro, karon na ang tamang panahon nga ma-resolbar na. Kay, kay event, mukalit lang kamatay. Wa kay generator, wala na. Tapos mga igala, ang imuhang gipreparahang dako kaayong event. Wa kay generator. Imo mga appliances, pili-palit nimo. Nangadaot. Tungod ana, mga higalang palong-palong nga supply. Mukalit lang kawa ang supply mga igala. So pila naman ang katuig nag-antos ang mga taga Davao del Norte anang supply sa kuryente. Karon,
magbabagbabag yapon yung opisyalis sa Daniko kay gusto nila sila lang gihapon. O sa may inyo ang ikapanghambog. Ang ilaha mga igala, gidawat nilang PLDT kay once upon a time. Ang PLDT kuno, nag-supply din ha sa Davao del Norte. Maura daw gihapon, patay-patay daw gihapon. ang Davao del Norte nga gisupplyan kani adto sa PLDT, dili pa ingon anak ka high-tech. Dili pa pod ingon anak kadako ang ilahang source o kadaghan silang source sa ilahang power. Karon daghan nag source ang DLPC mga higala. Pwede na. No? Mas barato pa kontra sa Daniko. Kaya ang Daniko, mo ginansya man ang kooperatiba mga higala. Ha? Naaman mga mamalit pa man na sila, mangumpra pa man ang Daniko. So, bayad sila dito sa gikumprahan, sila pong nangumpra, mo impose pod mga higala, o ganansya, mo nang mahal ang kurente anang Daniko. Pero kani mga kaigsuunang DLPC, direct money. Naaman sila mga higala ka mga aboitis nga mga source. O, ilaha man gyapon na. Sila ang magbaligya. Direct mo na ang barato mga kaigsuunan. Dili lang ang presyo ang issue dinhi, ang kabarato ang issue dinhi. Ang issue dinhi is consistency sa supply that surely affect, no? Ani mga higalang kinabuhi sa ilang mga appliances, makaapekto sa ilang mga activity din na dili na patay-patay mga higala ang supply sa kuryente. Mao na'y pinakadakong issue din ha. Dili lang ang issue tungod kay kesyo barato, kay kanakaron baratohon pa na, pero pag sila na din ha, ilahan na ng pamahala na. No? Dili lang na mao. Consistency sa supply mao na importante, especially sa mga resort din ha sa Samal. Ha? Oh. Ang Nazarene Apartil din ha. Good morning. O gimuha na mga higalang palong-palungan na kay mga guest din ha nga mga foreigner. Paninto na mga higalang bugal sa mga foreigner din ha sulod sa ilahang kwarto kay way aircon kay way kuryente. Wa po'y generator na palit. Kaya nagsalig mga igalas Daniko. Oh, ang aircon, pila lang kabulan, nadaot na. Kaya kalit lang may galag kamatay. Kada adlaw, kalit to nagpatay. Di mo agi may galag off. Ang supply mismo mo'y nawala. Daot mga igala ang mga appliances. Unya, naabay, warranty nga mahatag ang Daniko nga kung madaot tungod anang trabaho madaot yung mga appliances sa ilahang mga customers din ha. Ilahang bayran, ilahang ipa-repair, ilang ipayo, wala man. Oh? Discretion nila, kanusa sila maghatag o kurinti din na sa kalugar. So, munang ang mga tao, dili nato mabasol nga mangita yun mga higala o supplier sa kurinti din ha nga consistent. O sa ilang tanaw, practical ang DLPC tungod kay sikbit lang ang DLPC diri sa Davao City nganha sa Davao del Norte mga higala. And that is practical. Barato pa yun ang per kilowatt. Ikumpara ni ang Daniko, tungod kay ang Daniko na naman ay tigbas daan mga higala gikan sila ang pagpangumpra. No? Kisa ba ng spokesman nila din ha? Daghan po siya mga issue mga higala against sa DLPC. Wala na ng mga issue ha. Kung kaniadto na ipalpak ang DLPC, dili na karon kay lahi na ang estado sa DLPC sa pag-supply og kuryente sa kabalayan karon. Tungod kay una high-tech na sila, ikaduha daghan silang source nga pwede nila mahatag nganha sa Davao del Norte. Mao ni tinuod nga istorya din. No. Kung magpabilit ang Daniko, pila naman ang taon kadikada din ha, wa man na mga higalay asinso sa serbisyo, mahal pa kayo, nangaguba pa nga to ang appliances, may pagwa na lang in town. Oy, wa naman po tayo oras mga higala ha. Ato sabing pulong pamalandong karungad law. Ang kaugmaon mamahimong walay kasiguruhan kung ang karon wala kay binuhatan. Kay
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ako yung alagad bata-bata, June Bersamin. Dinhi sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Manamilit na usab nga na kaninyo. Hangtod mapuhon samang takna samang istasyon. Salamat sa mga usapa, mayong buntag kanatong tanan, and keep safe always, mga bay. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.